Nahigugma ba mo sa mahal nga birhen? Kusgang tingog? Kinsa man dinhi ang naglagot sa mahal nga birhen, taas ang kamot. Ako wa, ikaw nakataw sinya-sinya sa mantong ako. Nahigugma sad mo ni Hesus. Maayo. Usa rin ni tubag. Nahigugma wa. Kana, mo na inindot. Ana. Nya anda mong magpakamatay para ni Hesus. Maayo. Sugdi nagpatay karon iguli ninyo, ha? Karon pagpista unsa may namatay, kamo o ang baboy? Wa mo'y ayo. Kamo ang tatoy magpakamatay. Kini si Herodes, nagsimbolo ni siya sa kinaiya nga tawhanon. Nya si Jesus, mao ang kinaiya nga Diosnon. Mag-away gid ni ang tawhanong kinaiya ug ang Diosnong kinaiya. Muna karon kamo, ingon mong nahigugma mo ni Jesus, pero basig ang inyong kinaiya, tawhanon. So ba ra ninyo mo nahigugma, pero ang inyong kasing-kasing kontra ni Jesus. Saman, sa kasing-kasing, nahigugma gid mo ni Jesus? Wa na initingog. Kamo dia, lektor? Otro sa di pahiyom sa niya. Una-una diha pa der. Unsa may kinaiya nga tawhanon, nga mo'y kinaiya ni Herodes. Una, gusto kay si Herodes nga siya gyud maoy ilhon nga labaw. Kana bang siya gyud labaw ba? Ako gyud maoy maayo. Di ba? Kamo nasan mo nang kinaiya no? Ako gyud maayo. Ako na gud ni. Nya masuko gyud ka kung dili ka tagdon, kung dili ka tahoron, masuko gyud. Mudayog kusmod ang naong nagiri uban, mo text lang, after 1 hour, why reply? Masuko. Mo ka mo reply? Labi na gid ang iyang gitiksan, ang iyang uyab. Ang iyang uyab sad, tuwa sa day laing gitiksan. Away dayon, tungod lang ng text. Kamo, dili mo kusog mangaway, tungod las text. Kanang di mo reply. Dali kayo maputong. Gusto lagi gitahoron. Ang pari sad, gusto sad paminawon. Gani din magdagandagan nga bata. Mingon din, kisa mainahan ang bataam. May nang papulion. Samok-samok lang na dire. Ana dayon ba? Pakaron ingnon nga di sad mi mo kamaong mahimog bata. So mo na. Ko lang ko nang amo. Pangigi lang bagay. Wa man taon ko na may katungod nga mohimo. May mamo diha libre mamong muhimo, kugos-kugos mamo diri kami amo adto tago-tago ra maning amo. Nga gawas nga tago-tago, taguan pa gyud. Joke lang dai, wasan mi magbuhat anay. Ano mang laim kay mong tinan-awan nako. Tuo na. So mao na nga kinahanglan kita nga maliwat sa Ginoo. Kung si Herodes ang iyang kaugalingon mo'y pirmi gid niyang tan-awon nga labaw, ang kinaiya sad ni Hesus sulugoon gid siya kanunay. Mo nang ingon siya ni anhi ko aron mo alagad dili magpaalagad. Yang iya sang inahan nga kini atong gipistahan ang Birhen de los Remedios, ang mahal nga birhen mismo niingon sad sulugoon ako sa Dios. Sulugoon sad ko sa akong isig ka tawo. Bikaron kamo asa may inyong ganahan? Kanang kamo maoy sulugoon, sige hagsugo o kamoy manugo. Kanang kusog kay manugo, mga liwat ng Herodes. Muna, diha sa inyong balay, naaga ni manugo, ina din, liwat kang Herodes. Tanawa, di ba? Patyon kag dito. Lagi. Kamo diha, choir. Asaman, kusog mo magpasugo. Sulugoon, gimo kaya naon ra mo siyang konduktor. Tingog. Tingog sa dako ang baba. Dako sa inyong baba. Sulugoon mo, pero sa inyong kasing-kasing, sige mo ingon, animal. Klaro kay sa mga naong ba. Mao lagi na, basta magsige gani kag panugo, liwat kang Herodes. Magsige gani kag alagad, di ka manugo, liwat ka ni Jesus o ni Maria. Bahala mo diya sa inyong kuan. Ikaduha, ang kinaiya ni Herodes
Nahigugma siyas kwarta. Kwarta ba? Kwarta yun. Ako ang tag-iya sa bahandi. Ana. Munang di siya magpailog siyang gingharian kay porting kwarta. Pero ang kinaiya ni Jesus o ni Maria, bulahan kamong mga kabos. Gusto kay si Jesus nga mahimong kabos. Hay maro inyo aning, hay maro aning naliwat. Unsa may inyo rong tagaag dako kay bili, ang kwarta o ang kapobre? Okay. Kabag. Kung kamo gi papilion, tagaan mo 1 million or kuhaan mo tanan ninyong kabtangan, hay may inyong og di ka mo dawat sa 1 million, kuhaon tanan nimong kabtangan apil imong balay. Hay may imong pilion. Sige. So, letter A, tagaan kag 1 million plus pagid sa imong balay og yuta. Nya letter B, nga opsyon, ug di ka mo dawat sa 1 million, kuhaon hasta imong yuta og balay. Hay may imong pilion. Ang mupili sa A, padong na nas impyerno. Ang mupili sa B, padong na sagkas langit. Ingon sila, C na lang tingali. Ang sa may C, none of the above. Oy, mga buangon kita tanan. Dili na pwede. Matod pa ni Jesus, katubitang dihay batanon nga buutan kayo, nya nadato na siya siyang kabuutan. Ingon siya, Lord, unsa may akong buhaton aron makasuod gyud ko sa langit? Ingon niyang Ginoo, pag binuutan, sunda ang balaod sa Ginoo, ayaw pangawat, igugma ang Dios, ayaw pagpatay, ayaw pagkighilawas, ayaw pamakak. Unsa pa na diya? Kana tanan Lord, ako na ginang gibuhat. Unsa pa man gilain akong buhaton aron makasuod gyud ko sa langit? Ingon si Jesus, usa na lay imong kuwang. Pauli sa inyo, nya ibaligya tong tanan nimong katigayunan apil imong balay, nya ang halin ihatag kadto sa mga kabos, nya makaangkon din kag langit, nya balik dinhi, nya magkuyog na ta. Oy, ang batanon nga buutan nilakaw kuno kusmod kay ignaw. Nag-ingon in taon ang buutan paglakaw ang batanon siya, abi bunakog Ginoo nang ang buang dako di man na Ginoo. Perti na tong tinarong diri ipanghatag na noon ana mga pobre diya. May mag-ako ning gikawat ning akong bahandi nga nagtinarong man ko. Lakaw nga to. Nya lingi de si Jesus sa iyang mga tinun-an. Siya tanawa. Pagkalisura gyud dato pagsuod sa langit. Mas sayon pas kamilyo pagsuod sa lungag sa dagom kaysa usa ka dato pagsuod sa gingharias langit. La, kamo, saman mo. Asa mo gusto? Langit o impyerno? Hala, sugod karon paningkamot namong mapobre. Iskuylag maayo aron ka mapobre. Trabaho gyud maayo aron ka mapobre. Pagtuon og maayo kinahanglan masuma cum laude gyud ka aron ka mapobre. Nya ako sad mangulik ta gyud og maayo aron ko mapobre. Pwede na? Pwede dili. Dili. Tubag ang mga choir og dili ay. Kamo sige ra ba mo kanta-kanta diha? Unsa may inyong gikanta sa operatory? Unsa inyong kantahon sa operatory? Unsa? One more gift? One more gift? Unsa may inyong one more gift? Sige. Ha? Unsa inyong one more gift? Tubag ka. Di mo katubag, impyerno gyud mo. One more gift ko no. If there's one more gift I ask of you, Lord. Unsa man sunod? It would be peace here on earth. Okay, tanawa ko no. Kanus-a man na ay peace on earth. Ug maglumba ta, magilog tang mga dato ta, makwartahan ta, na ay peace. Pinatyanay. Pero maglumba tang mahimo tang pobre, nga magilog tang pangalagad, purting linawa. So ayos inyong balay o. Mumatag sa iyo ang papa, kay mualagad gid siya sa iyang mga anak ug sa iyang asawa. Ang asawa sad mingon sad, di ko magpaunas akong bana, mumatas akong sayo. Pagbangon, nagdungan silang bangon. Ang mga anak sad ingon sad, di ka palkansi, oy, mualagad sad ta.
Ngigagod, alkansi tanim, bangon sa silang sayo. Ang nagtinabangay sila, malinawon kayo. Karon gailog naman sila kinsay labaw, kinsay hayahay. Di ang usatok, saan? Papa diha. Busodin papa, kamo ba diha ba? Dagko naman kayo. Mo ano di pa mamumangmatan? Hasul sang mana ko, hasul mana na. Nya moingon sa tong maguwang, tutok, ikaw tutok. Bugsong tani mo, tutok. Nya malinawon pa mo. Punan sa mama dito nga tagaw-taw sa maayo, kamo din Jesus. Gadagko lang na yung lawas, sige lang mo ligid-ligid, may pambaboy na to, kuan pa, mapuslan pa, kamo wa gyud puslan yung lawas ninyo. Kaibigan yung ipanghuwog balik ka to sa impyerno, ana. Nya mingon sila, ikaw una. Sige, diha inyo mga siligan, ganan inyo mga siligan, ilog mo kisay kinadatuan ninyo diha. O sige, mag-ilog mo kisay tagian ninyo taa. Hangtod wa na mo'y agianan kay kuralon ko ning ako. Ala, gamay naman kay bahala na ako kun nilunagod. Ako'y gapalit ani. Wa gyud porter gyud utang. Hasta pare pag-ari diri, hug ang ligid gato kanal na. Wa may agianan dito, kinuralay. Mga buangon. Nya daig simba diri kapi ko Ginoo taon kaluy-in taon ko Ginoo. Kaluy ako Ginoo, kaluy-in taon. Imong Ginoo nya wa ka maluoy ato tong gahuot naman to. Imong atop na nam na duol sa kalsada. Lapas naman sa kalsada imong atop. Nya wa ka maluoy ana. Nya ngari magsikag hapyod nako. Patiran tanong. Hapyod gastuhon patiran tanong ka. Oy, mga igsoon, o gusto tag one more gift, matod pa nila, nakalinaw, maglumba ta nga mahimo tang mga alagad, magilog ta nga mahimo tang pobre, kadtong kinapobrihan, maoy champion. Nga na, tanawa si St. Francis of Assisi. Iyang gibiyaan ang iyang dako kayong bahandi. Tanawa ang mahal nga Birhen Maria, gibiyaan sa niya ang iyang anak, iyang gitugyan, hastang katapusan iyang anak, kay iyang bana patay naman, gipatay pag yung siyang atubangan, doon na pa ba'y labaw kakabos ni ana? Ilong lagi mo. Unya, nagsigitag simba, nagsigitag debosyon, di ta mo sunod silang kinabuhi, igihan kay tastanan. Di ba? Ang pari, manghigi sa sekretary, naunsa ka niya. Ato na lang ko youth leader. Ano bang igihan kay ba? Mga bana, igihan kay silang asawa, magkakuyog lang ang pari, dudahan dayon. Bisag nag-overnight lang ganig duha ka gabi. Dudahan dayon. Anong dudahan man nimo nga pari man ay kuyog? Bendisyonan raman to. Di abit ato'y magtiayon nga nagpa-counseling nako ba? Counseling magtiayon. Unsa ko nilang buhaton kay wag ko nila kapanganak. Ana, isa pader kanang kami pader no tahod kimi no pader Dios nun kay ka pader. Pader blessing rami pader. Nako asa man ka blessingan sa ulo o sa tiyan. Sa kuan lang pader diri pader ana ako din giblessingan. Pag human pagkasunod tuig na mabdos man. Nagnanabi siya mga kauban. So daghanan na no maglinya nako kay magpa-blessing. Nako sige lang tag blessing di kita himo anig ato. Ako na lang sa ibunyag man lang to na ako stipend ginagmay. Niadto sa gug Amerika, nakadungog sa dito ko sa nga ako sang kaila isa. Padir sikuan ko no, namabdos ko no. Oh, ari ang diri Feder. Dito sa ilang state, ari higdas amo. Pag abot ako silang balay, ang iyang bana og siya nagdito atong kadang supa lang ba atos lang higda. Ako'y gipahigda sa ilang couples bed. Nako ngano ari man ko higda diri siya para ma-fertile padir. Nako tupad na lang diri kay fertile. Ngitam ka kag fertile ka. Uy, unsa masang pag-uli na ko diri dangtag ko sa katuig ningon na masad padir nabuntis na biya ko nako. Basta dudahan ko sa bana no. Ingon to bana, wa baka to mo sikreto gadto dito ka. Gusto kay ta nga kita ra gyud maoy mabenefited. Di ta gusto nga kita maoy magsigi og hatag. Hatag. Hala, karon paningkamot na mo. Skuilag maayo. Abroad haron lang gyud ka mapobre. Pasabot unsa imong income ihatag ngadto sa mga kabos. Ihatag ngadto sa mga way income. Ako mangulikta kog maayo kay ihatag nako sa tanang mga sakristan. Manguha ra ba sa ni kwarta sa sakristan?
Ihatag na lang ako sa mga choir. Ano? Ihatag na ako sa mga aylan nila minister kay inumon na nila. Really minister, ana. Ihatag na to sa mga kabos. Good. Bahinon lang gud nato. Ug anha diha ang tinuod nga remedy. Anha diha ang tinuod nga pagkawagtang sa atong mga sala. Matod pa diri sa atong unang pagbasa, duna nataroy panglimpyo sa sala. Kinsa man? Si Hesukristo. Unsaon man paglimpyo ni Kristo ang atong sala, ningon siya, ari mo nako, come to me. Come to me. Hapit mo sa akong inahan. Ighapit na to siyang inahan, nga limpyo sa gayo, moingon sa dayong inahan, buhata unsay iyang isugo ninyo. Unsa may sugo sa Ginoo, biyai ang tanan. Biyai ang imong balay, ang imong kwarta, ang imong uma, tanan, ug sunod kanako. Ana. Inigsunod na nato niya, unsa may iyang isugo? Isangyaw ang maayong balita. Unsa may maayong balita? Nga dako kay mo dinhig simbahan. Dako kay mo gastuanan. Mamatay na lang mo, di mo kaumanan. Kamu mga choir, maminyo na lang mo katulo, ambot, makahuman ba ka mo? Awas ay siguro sunod tuig, humanan eh. Depende sa inyong pagka-Diyos nun. Kaya kung Diyos nun lang mo, bisag sunod buwan, humanan eh. Pero naagay na itong pagka-Herodes, niya magsigitag ampa-ampa, magsigitag ka na ganing kuang-kuan, kanang igihay, di gini mahuman. Imong kwarta, porting daghana, niya imong isuot sa kolekta, katuwag yung kinagamyan, 20. Niya katupag yung kinadunutan, niya, mahuman ka niya. Mas maayo sugod karon ari mo magsugod og ihap sa kinadak-an. So kung galing niya na imong kwarta gikas 1,000 ngadtos 20, unsa may imong ihog sa kolekta una? Kung gusto kang malangit, sugdas 1,000, hog nimo dito. Nya ang katapusan nimong ihog kung mahurot na tanan kadto nang katapusang dunot nga 20. Kana siguro jud ka anang malangit. Pero sugdo nimo diri kuyaw-kuyaw kas impierno. Sige ra mo tan-aw nako. Gatuo mo gabinuang ko. Nay, atong gibutang diri unsay tubag sa Salmo? Ang atong kalag nakaligkawas ingog langgam gikan sa litag sa mga ngayam. Naka-familiar mo litag sama nang litag sa ilaga kanang ana ba kanang mo ana ba? Trap ba? Trap. Kakita mo unsa may naong anang trap? Taguan niya ang trap, ipakita niya ang bait katong paon. Unsa mang pauna kanang lami gyud kayo. Lami kayo. Haron inigdamag nimo ngadto atong lami kay tanan, patay rin ka. Kana mga babae diha nga mag-short og mugbo kayo, nya gisi-gisian pa gyud. Mudamag man sa miya na usahay. Mura man sa nag-trap, no? Igdamag nimo ana, ana dito, patay ka. Pare, patuyag damag na. Kabuang yung kamparia ka. Inigdupa-dupa na mo, lain na kay mig utok. Ano magito, nasudlan itong animal dako. Unya kay nataw naman gyud niya, sige ron pa diya, aron kog suporta di ba? Itugan ko ni sa obispo, bla. Pagsige na may gunahuna dinhi, igmisa na mo, ingon ani ba magtanaw-tanaw namin ninyo. Sus pila kay kolekta makuha ron ani. Wana may concentration, na-trap naman utok, di nakakita Ginoo. Ug unsa may pinaka-grabe nga traps kalibutan aron makuha kita siyawa, maliwat kitang Herodes kana gyung kwarta. Money is the greatest enemy of God. And the love of money is the root of all evils. Now, how to hate money? Use it in order to praise God and to serve His people. Gamita ang kwarta sa pagdaig sa Ginoo o sa pag-alagad sa iyang katawhan. Anha ta diha makalingkawas sa litag nga giandam sa yawa. Mo na siya. Aman mo kauyon. Sige, manindog na lata.